Ginoo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Hinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya midol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao o ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, pon dili kapituan kapito. Kaya ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pisos. O tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa og ang iyang mga anak og ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon og nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayawin taon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon. Busa, gipapas niya ang utang sa sulugoon o iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon o nga nakautang kaniya pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan. Bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intaw na ko apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunoa, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon og siya gisugidlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ng sulugoon o giingnan, banyaga ka. Ipapas ko ang tanan mong utang. Kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay ka untang maluoy sa imong isig ka sulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa Galilea og miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Maigsoon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo.
Mayong hapon atong halangdon nga Mayor Honorable Titsi Chu uban sa imong mga kauban. Mayong hapon usab sa mga sponsors. Sa tanan nga ani akaron dinhi mga kaigsuonan ko diha kang Kristo o sa atong mga kaigsuonan nga naiusa ka nato sa live stream karon mga yugtoa. Maayong hapon kaninyong tanan. Kumusta kamo? Kumusta man kamo? Bahalag nakamask mo, ipadungog lang gihapon ang inyong tingog. Ako lang po, nagmas lang po ko, o na may face shield, lisod man sad ko na ato ra po di pakilid, ato lang sad gigamit for as long as you can still hear me and understand my words. Okay ra? Kadungog ra gihapon mo, antos-antoson lang nako ni bisan usa ka oras kapin lang nga magingani. No kay mao man ni atong gikinahanglan. Makadungog ba mo gihapon ako? Oo, pero mayon ko na kung maglisod mo ginhawa, ba lang po na inyong mask. No? Kay, kini mga butanga atong gigamit, aron na mag-protect na to. Pero kung maglisod man gani ka ginhawa gamay diha, pag ukab po do ginhawa sad nga, way mask, nga ibalik rasab. Amen? Kay, kadaghan ba ning kuan? Daghan na gayod ang mga cases sa tinud na lang unya murag din nataka kuan ba kun asa ta mo lugar. Pero kon mangutan na ta sa ta mo lugar karon panahon na para nako mo lugar ta sa atong kaugalingon. Ask ourselves, how can I protect myself? If you have the answer, then do your answer with yourself. First, protect yourself in order to protect your loved ones. Amen? If you cannot protect yourself, oh my God, what will happen to your loved ones? Pamagin na ato lang i-protect atong kaugalingan. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ikatunom nga adlaw sa nobinaryo sa pagpangandam alang sa kapistahan ni Senyor San Roque. Makahinomdom pa mo nga last year akong gikanta ang gusos ni Senyor San Roque. Salamat sa mga nakainomdom, pero that was really, for me, para sa ako, inspiring kaayo, Senyor San Roque. Karon nga adlaw, sa akong pagpanganda mo sa akong na hibawaan nga, si Senyor San Roque, gituuhan sa mga third order ni Saint Francis of Assisi, nga ilang kauban, katong mga third orders nila, gigikan kanila. Nagtuo sila nga gikan sa mga Franciscan, si San Roque. Og tungod niini, ang ilang pista kang San Roque, gibutang nila og Agosto 17. So, diha sa atong pagtuon o kahibalo, ang iyang piyesta, Agosto 16. Mao na gitakda sa simbahan. Doon ay mga gamay nga pagkausap-usap, pero mao na gid na ang opisyal. Pero sa mga Franciscan, ilang gibutang og Agosto 17. O kanang Agosto 17, ako ng birthday. Manay nahibaw anako ba? Unya kanang nagpamalandong ko kay ang akong apelyido, murag ang akong first name nagkuan siya og evolusyon. Ang primero ng pangalan sa ako, Enrico. Unya ang giangga sa ako, Ricky. Nagtuo ko nga, konektado ko kang Senyor San Roque. Pero dito sa among lugar doon ay ginganlan nga Roque, nga dili maayo og dungog sa pangaan. Kay nanigbas siya sa iyang silingan. Murag, doon ay problema. Iyang gitigbas sa mga kriminal ang pangalan ng Roque dito sa amua. So,
nag-evolve ang akong ngalan gikan sa Enrico ngadto sa Ricky, wa na gyud makabalik kang Enrique or kang Roque. Doon na siguro akong huna-huna balik basin dunay kalambigitan ng akong pangalan ngadto sa akong birthday. Kung ibasin nato sa istorya sa mga Third Order ni Saint Francis nga ilang gi-celebrate ang iyang fiesta August 17. Maura na mo naghuna-huna ko na kung doon naman gani ka births nako basin si Senyor San Roque. Unya kanindo traba sa kinabuhi ni Senyor San Roque. Kay siya santo sa panahon sa epidemya. O karon sa atong panahon, nining panahon na, nining mga tuiga, anaa kita sa panahon sa pandemya. Kanindot nga isang fit nga ito kang San Roque. Naapoy ko mga experience na kanang makaayo sa bitaw ko sa akong pagampo. Magampo ko para sa masakito na ayo man. Yan ako'y hikapon po maayo man ko. Basin po kang San Roque kong anak. Something nga na. The realization nga kung kita magdeboto kang San Roque, maka panamin kita sa atong kaugalingon diha kaniya. Sa iyang karisma, sa iyang espiritualidad, sa iyang misyon, sa iyang trabaho. Siya usa ka anak sa gobernador nga unta kon pag-retire siyang amahan, mahimo sad siya nga gobernador. Pero iyang gibiyaan ang tanan kay iyang nakita ang kaimportante, ang kabilinhon sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa pag-alagad sa mga masakiton, sa pag-ampo alang kanila. Busa, ang iyang posisyon unta sa iyang lugar, sakmit sa iyang angkol. Pangalan sa iyang angkol, si wa may laing gud sabdi dawato na lang di man sad siguro to gisakmit no. Way laing mo sunod kang San Roque, si Gotthard, Count Gotthard. Maman siguro to. Unya ang pangalan sa ero na ba to ero San Roque? Naa ba? Sige, sa may pangalan sa ero? Ay, burag lae mapangan nga gitudlo ni Father John ninyo. Unsa may iya pangan? Si Ron Tonton. Turon Tonton. Wa may nga nang ero ginganlan mo ni Father John unya iyang gisir sa inyo. Sige na, o sige kay ako silang kanang eksaminon ron kay numdum pa ba sa imong gitudlo. Si Ron Tonton, sige na lamang. Pero, naglibog ko kung si Count Gunnar Gotthard, mo ni ang katong Count ditong anahimo niya nga acolyte, di ba? Siya ang tag-iya sa ero, nga iyang gisunod-sunod dito, kay nagdala og pan, tinapay, na aman di ay dito tao, nga nipuyo dito sa lasang, wa magpaila. Busa moto yang unya nakita niya nga ang iyang pagkabalaan si San Roque na diay kadto. Pagkahibaw siyang angkol gipreso kay ningon nga espiya. Kay diri lang pandemya ang ilang epidemya, that time murag epidemya lang na. Kay diha ra na sa ilaha sa unsa tong lugar nila? Montpellier. Ano? Montpellier. Sa Europe na siya niya. More or less ang epidemic diara sa Europe. O mao nang panahon na nga 13th century, mao nang panahon na nga padong sa katong gitawag nga black plague. Nga apil na ang tibuok nga Europe. Ambot kaabot pa na din sa ato, pero ang image is ang kalabira o ang katong bukog. Nga diin si San Roque nahimo siya nga santos og nang lapan siya sa katawhan nga nag-antos ni ining
pandemya or epidemya. Nahimo na ang pandemya pag-abot sa Black Plague. Nag-ampo siya sa mga masakiton. Nag-ayo siya sa mga sakiton. Unya, siya mismo nasakit niini. Og tungod sa grasya sa Dios, gituuhan, nga naayo siya niini, kaya ang iyang samad sa iyang paa or tuhod, naayo naman. Naayo naman. So nag-alagad siya sa mga masakiton. Karong panahon na mga kaigsuunan ko, sangpito nato si Senyor San Roque. Kay kini nga mga santos panahon sa epidemya or pandemya, sila maghatag og kalig-on sa tanan mga magtotoo sa Ginoo. Sila maghatag og paglaom diha kanila atong masinati makit-an og atong nadungog sa saysay mismo sa iyang gusos. Ang pagdaog sa grasya sa Dios nga nag-ayo sa mga balatian o mga sakit sa ilang panahon. Pinaagi sa iyang pag-ampo, pag-atiman sa mga masakiton. Senyor San Roque, nining panahon na sa pandemya, uban sa among pagtuo, pagdebosyon, liguna kami. Hatagi kami sa kalamdagan o pabug-atat pagayod ang among pagtuo, paglaom, alang sa grasya sa pagkaalim namong tanan. Na nagtuo sa Dios og nagdebosyon kanimo. Unya sa atong tema mga kaigsuonan karong adlaw, gitugyan si San Roque, gitugyanan sa pagpakaylap sa tinud-anay nga pagpasaylo o pagpakigdait. Pagpasaylo o pagpakigdait, iyang ipakita diha sa iyang mapaubsanon nga pagkinabuhi. Sa pagsunod kang Kristo, iyang gibiyaan ang iyang mga kabtangan o ang iyang mga ginikanan. Nagpuyo siya, sama po siya kang San Francisco sa Assisi. Nagpuyo siya og kinabuhi nga kabus. Aron siya makasunod kang Kristo, makaalagad kang Kristo. Sa iyang pagkamaampuon o pagtabang sa mga masakiton, dili nato ika-separate or dili nato mahimo nga di kita makahuna-huna nga ang mga may sakit hangtod karon dili lang sila magkasakit tungod sa sakit gayud kini, kundi dili usab makahuna-huna kita nga makalambigit gihapon sa pagka makasasala sa tao. Ang sala pwede nga dili sa atong kaugalingon, pwede sad nga dito sa uban. Kung ang sakit karong panahon na gihimo sa tao tungod kay nakasala ang tao. Pero kung kining sakit karong panahon na kabahin sa atong pagpuyo adlaw-adlaw o pagtubo sa kalibutan o pagpadung ngadto sa langit. Meaning mga kaigsuonan nga ang sakit kabahin sa kinaiyahan, dili nimo sa tao. Makaingon kita nga kabahin kini sa pagputli kanato. Sa wa pa ko maari diri, nakakita ko nga may po nga pagputli. Pero dili dahi tumao. Busa ako gi-confirm na tinugyanan na dahi sa pasaylo karong adlaw ikanom adlaw. Kay si San Roque sa usa sa mga subtema karong piyestaha, gihulagway siya nga modelo sa pagputli. Pagputli siyang kaugalingon modelo alang sa tanan. So, maingon nato nga kini nga mga panghitabuan mga kaigsuonan sa laing bahin kung dili ginama sa tao, kabahin sa kinaiyahan nga nagtabang kanato sa paglig-on, pagpalawom sa atong pagtuo o mas paglaom pa nato nga maglaom pa kita gayud ngadto sa grasya sa Dios. Pero kung ginama man sa tao, ang sala, bisan dili nato makita sa atong kaugalingon, makita nato sa gawas sa atong kaugalingon.
ang mga nahimong mga hinungdan niini. Pero wala ni usa ka nato makahukom kabahin niini. Apan kitang tanan misinati niini karon sa atong panahon. Si San Roque sa atong kinabuhi, diha sa iyang makanunayon nga pag-ampo pagpagama, nahimo siya nato nga tinud-anay nga manlalaban hangtod karon. Busa kay kita nagpadayon sa pagdebosyon kaniya, makasangpit usab kita kaniya. Siya magpakaylap sa tinud-anay nga pasaylo, pinaagi sa iyang makanunayon nga pagpangama pagampo alang kanato, o pinaagi sa atong pagkayusa karon nga diha sa atong pagpasalamat kaniya pag-abot sa piyesta. Hiniusa kitang tanan samtang mag-observe kita sa mga health protocols, atong gisinati ang kalipay o pakigdait sa usag-usa o talagsaon nga may tabo kini sa atong kinabuhi. Apan karon kung atong panaminan ang mga mensahe sa mga pagbasa, mga kaigsuonan ko di kang Kristo, ang unang pagbasa nakisugot bahin sa arka. Sa arka sa kasabutan sa Dios nga tungod niini ilang napamatud-an nga ang Dios naguban kanila sa tanang mga adlaw sa ilang kinabuhi. Wala lang ang Dios maguban kanila tungod kang Moises, naguban usab ang Dios kanila diha kang Josua, pinaagi sa pag-amping nila sa arka sa kasabutan sa Dios. Nagpanalipod kanila batok sa ilang mga kaaway. O kung ato siyang paladman ang atong pag-amping pagduol kanunay sa Dios, dinhi sa atong kinabuhi nga maampuon, maghatod ka nato ngadto sa pagkasuod sa Dios o pagmatinumanon kanunay sa iyang mga kasuguan nga nakalambigit ngadto sa iyang kasabutan. Nga si kita magsimba kaniya nga atong Dios o siya lamang ang Dios atong simbahon higugmaon. Mao kana atong gipadayag sa atong kinabuhi nga maampuon. So kung mao kana mga kaigsuonan ko daghang Kristo, diha sa atong makanunayon nga pagduol og pag-ampo ngadto kaniya, uban sa panabang ni Senyor San Roque, ang santos sa panahon sa pandemya o epidemya, sa mga sakit, sa mga katuigan sa mga sakit o balatian. Atong malauman ang iyang grasya nga magtabang kanato sama sa iyang pagtabang ngadto sa katawhang Israel nining panahon ni Josue atong nadungog sa unang pagbasa. Kapila man kita magpasaylo aron makaingon kita nga tinud-anay gayud ang atong pagpasaylo. Ingon ang Ginoo, kapitoan kapito, onya di man masabot maayo, ingon na sab siya nga kung dili ka mo makapasaylo sa kinasing-kasing gayod. Sa ato pa, importante nga atong pagpasaylo sa usag-usa, kinasing-kasing gayod. Amen? Kung magpasaylo kita na dili kinasing-kasing, na dili gyud mahuman ang atong pagpasaylo sa usag-usa. Dili lang siya kapitoan. Kung dili kapitoan, kapito, meaning ang atong buluhaton sa magpasaylo, nga walay kahumanan. Pero, bisan maghimo kita nini nga walay kahumanan, angay nga ang atong pagpasaylo ay sa usag-usa, magsukad gayo diya sa atong kasing-kasing paghigugma. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! God is good! All the time. So mga kinasing-kasing gyud mga igsoon. O kang atong kinasing-kasing nga pag kiglambigit sa usag-usa o pag pinasaylo ay maghatod ka nato ngadto sa pagkasuod kanunay sa Dios. Pagkayusa na mayngon ang Ginoo nga wherever two or three are gathered in my name, I will be in their midst. Kung kita magkahiusa, maghugot ang atong pagkahiusa, ingon ang Ginoo sad nga pwede na kamo mangayo sa Dios bisag unsa o kini gihatag niya kaninyo.
So pagkasuod sa kasuguan sa Dios, kasabutan sa Dios. Pagkayusa, pagkalikon sa atong panagtimbayayungay. Sa atong kinasing-kasing nga pagpasayloay nga maghatod kanato ngadto sa pagdinawatay sa usag-usa bisan nagkalain-lain ang atong nga prinsipyo panglantaw pamaagi. Maghatod usab kanato ngadto sa pagkayusa sa mga balaan sama kang San Roque. Og ngadto sa pagkasuod sa Dios. Og pinaagi ni ana ang Dios mahimo nga siya mag-uban kanato og sa tiunay maghatag kanato sa atong mga giampo o karon panahona sama sa panahon ni Senyor San Roque siya makapanalipod kanato batok sa corona, batok sa pandemya. Hinaut paunta. Amen. Palihog mo tindog. Uban sa mahal nga Senyor San Roque, ato karong hiosahon ang atong mga pag-ampo o mga muyo kita sa atong Ginoong Kristo. Dili lamang sa atong kaugalingon, kundi alang sa mga panginahanglan sa tanan o mosagpit kita sa pag-ingon. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang sa tibok simbahan sa Dios, nga magmaunungon siya sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni San Roque, Alang sa kahiusahan o pagsinabtanay sa mga naghupot sa katungdanang publiko, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor Roque, Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga frontliners o mga medical workers, nga masinati nila ang gugma sa Dios, diha sa ilang kamatinud-anon, nga pagpangalagad alang sa kayuhan sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, nangamuyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang nga mga banay nga nagbangutan, nga dili sila mawagtangan sa paglaom, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug nga mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang sa mga sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, og Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa katungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga naguna kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang ganti sa maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Alang sa mga katuyuan sa atong maigsoon, nga naius sa kanato sa live streaming. O alang sa inyo mga personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni Senyor San Roque, Ginoo, dungga kami. Nangayo kami kanimo, among langit ng amahan, ngay mo untang dunggon ang among mga pag-ampo nga among gihimo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo. Amen.